guys, mayong hapon. Naglisod ba ka unsaon pag content, unsaon pag reels? Lantawan ni ako mga video. Sir, mayong hapon, sir. Ay, mong hapon. Pwede mga yung hinabang, sir. Ay, Dara. Sir, sir, kape? Oh, kape na. Salamat kayo, sir. Sige, sir. Sige, sir. Saan sir? Sige, Rilio. Sige, dulu lagi. Sige, aray. Kanila kape. Salamat kayo, sir, Ayo. Ayo. Taman, Pwede mga yung hinabang. hinabang? Okay, wala kayo palit bugas. Dako, ni mong lawas, mga ikag hinabang. Mga na gini among lawas ay, mga na mong kaliwat, dagko ng lawas. Ang imong gipangayuan na, pating niwanga. Pero daghan mo kwarta, daghan mo baligya dire. Kuha na lang, tagaan, tigag bugas. Bugas lagi akong mahatag, sir, ha? Wa gilain, sir. Bugas ra gyud. Gamaya pa yung gasa mamay. Wala yung para sudan ma'am, ito kwarta ma'am. Para patudan. Unsa man pud ni siya, oy, madaghan magpangayoon. Tinapa na lang, may na lang na pares nimo ana imong bugas. Salamat ma'am. Sige, salamat ha. Salamat ma'am. Salamat pod. Sa yung lugar na dire ma'am, layo kaya gikan ko din CR ma'am. Kagin siya? Kuan man dire, sudlon. Sudlon? Sige ma'am. Salamat kayo, bye-bye ma'am. Ay nagbalik diri pangayo ha. Salamat ma'am.